Tapos laki ni trabaho ani. Sa omat tamig. Dali na Anak, natin. babay. Duk Fred, di na musuko ni TikTok ako. Kauras no? Asulan. Di po na oy dugay kay ma. Hinglo. Unsa may itanong mato diri ba? Aw bisag unsa lang. Unsa? Oh, nakaputi, kanting kahoy, lagnog. Sus, tama busog ng lagnob. Unsa may wala nang lagnob. Iraha. Minalangan na tay pagpalit og buwan. Sana ni oy mangundang tay. Buwan sa tres mas taas na magiging adlaw day. Mawag oy. Dito sa katong balay na. Sa dato? Ang pawis sa dito sa balay na. Kung kalapok na naman itong kamot. Eh, Dire lang sa kahoy, te? Kahoy, tita. Dire tal. Adto sa balay. Kay layo pa kay itong balay. Dire lang sa kahoy. Uy, Kaya na ba ni mo na sip-sip nga. Kanina na ko gasugo ni mo. ako ba imong gubuan ko? Di ka po ay magigubuan. Dapat ikaw tatong bukanan ni Guna. Di ako kay cute ko. Garag man ako kay dako-dako gali mo. Ako ikaw na ni kay garag. Ay, kaboy na kay ko. Oy, panipsip. Panipsip. Tao, taas pa kayo. Pagkadaghanap pala. Ay, Ay, ano busa ko ni. Hindi na ko ito. Hindi na ko pahala. Ron, paway sa tayo. Sig bagulpul na kay babalik taro. Kapoy, kapoy ko. Totood. Oy, yan. Tuma na. Okay na. Gamitin. Natala. Ato ka dito nga area. Ako Ako na dire. sakit ako puson tay. Dali. Eh, naya ko yung matigbas. Matigbas na to. Karon diya. Unsa man niti? Ay, gahian niti oy. Aray mi. Ate, di man lang kati gahi ate. Puto lagi na kay sundang imong gamit. Hala, wag garab man ni dire. Ate, te. Ay, ay, good. Namay lang kuto. Ano ko rin kuwan diri? Ano ba? Ay, pasig. Wala ra na oy. Ay, lagi na. Tigbas na lang. Ano naman siguro ng tubig ka ba? Gigaba-gabaan mo grutas yung kahaw, gikaon guru. Pati ako Ikaw apa ya. magod imo magwa man mo usapag bayabas. Di, ang biabas ba ako lagi dumduom kay mahadlok ko mo ganyan mangayo ba. Ito imo lubot ni dinan kasi bayabas. Pati ni na. Wow, okay. Sige, lagi binuangan ko. Mor. Wa man sa utangan to ba? Na ako lubot ay nagawa sa kigwa. Pare. Uy, tama. Isa man mo. Isa Sa ulo ya. Di ko sa mo. Baba mo ni bawla mo kayo. Bawla. Ko sa dire. Wa ko pangilo na. Buang nalibang mo rin nga nagasamok-samok mo rin nga wa na. Natagak na ko tayo na tawa. Pangilo. Ibang tayo mo noy. Buang. Atain. No.